Ikaw na ang pinakaganda na dalaga sa aking mata. Hi! Hello everyone, it's me, Cristiano Pablo, and welcome back to my channel! Before we start, no, siguro nanimag ko nga nagkatubag na pod ko cellphone karon and nag-vlog, di mo na siya vlog. Naging mo na sit down video and oh my god, makapanibag og siya nga inani ay camera! For today's video, maghisgot ako unsa ako ang personal tips for the future ABM students kay daghan sig pangutanan ako every time nga na ako di man ako siya ginapil. I think nawala na ba ako siya gipangapil sa last na kong videos about sa #TKK. Basta mag-inato ko kay naay mag questions ko kung unsa akong mahatag nga tips for mga senior high school mga future nga mag senior high school, and siguro wala ko rights siguro kay dili pa ko graduate, mag-turn pa ko og grade 12 and kailangan siguro less pa ko experience, pero based ako na experience naman siguro ma-feel na nimo kung unsa ang pressure, unsa ang mga kalakaran sa senior high school and unsa ang kalakaran sa ABM strand. So, mo na itong isgutan na nga video and let's get right into the video. So, kay lagi ang atong hisgutan karon is ang mga tips nako, personal tips nako as an ABM student for the future ABM students is kinahanglan first kailangan sure ka sa imong path, sure ka sa imong strand nga gipili, which is ang ABM nga strand. Kinahanglan sure ka ana because tendency man good once dili ka sure sa imong strand nga gipili, somewhat dili ka ganahan, mawad-an ka gana in the near future. Mo to siya, if dili ka sure, medyo tagilid ka. So kinahanglan i-sure nimo kung unsa imuhag yung strand na gustong pilion based on your skills, based on your hobby, based sa imuhang gusto sa kinabuhi, unsa imong gusto nga mahimo in the near future, in your future. And for number 2, kinahanglan equipped ka. Unsa akong gimina ng equipped is kinahanglan kay lagi ABM ka, so accountancy, business and management, so more on mathematics, more on numbers. Equipped ka og mga gamit like scientific calculator, books, I think unnecessary man ang books kay na naman po internet, you can download it and what is siya? Then next, number 3 is ang time management. Grabe gini siya nga need, guys. Based sa akong experience, kinahanglan din kaayo ang time management. I think I know nga kinahanglan ang time management sa tanan sa junior high school, kinahanglan mo time management because daghan ko mga PT sila na, but time management is must have good siya sa kuan pag abot nimo sa senior high school, labaw na kung mag-ABM ka. Sa first semester, narito to mga minor subjects. Wala pa kayo ma-experience ng mga struggles, wala pa kayo ma-experience ng mga inana kay because na may mga PTs nga mga role play, sayaw, pak. Pagka second sem, dito naa na siya pak, mura na kang gipang sumbag na kang mga PT. Tapos ano to? So number 4, ang akong tips sa inyo as number 4 is be a leader and be a member. In this strand, daghan ang mga activities like mga group activities, na mga group work, so kinahanglan og mga teamwork na. So kinahanglan ng teamwork. So as a leader, you should be a member too. And as a member, you should be a leader too. Example, absent ang leader, walay magbuhat, walay mag-inaani. So kinahanglan as a member, kabalo na ka mag-initiate og effort, mag-initiate og leadership. Tapos as a leader, kinahanglan kabalo pug ka maminaw sa imong mga members. And lastly gyud, guys, tips na ko ni sa inyo ha, pag tigom na mo kwarta, kung namoy mga madawat-dawat ni mga kwarta sa inyong mga parents, sa inyong family na tigom-tigomi gud ninyo, guys. Grabe, daghan kay pamaliton gud, daghan kay panggastoon like sa kuan, labaw na sa second sem. Ay, grabe, guys. Makalawa kayo. Ay, guys, so grabe, guys. Like, ambot na lang yun. Na,
Swear. Like, swear. Tigog gud mo kay dili gud siya lalim nga mura kag babuang og pangitag pambayad no sa inyong mga kaan. Example, na may research. Example, prac 1 sa first sem. Prac 1. Pagkuan naman, imsa ay ambot na lang gyud. Pa may final defense, na pa may propose. Sa to propose. Ambot basta basta na Hay! Basta ka tumurag na proposal defense. Kasi tawag ato basta mo to siya. Comment down below kung sa to siya. Kinahanglan gud mo gasto because kung mo gasto wala mo 8% na paper ninyo. Ay, ambot na lang yun. Basta guys, mo na konsulta sa inyo pagtigom mo okay para di mo maglisod. Oh, may kinakong pag-advise pagka man wala ko nabuhat sa mga kagalingon. Lamira, ito akong tips sa inyo ha, mga future ABM students, laban mga ABM. So karon uso sa ato karon ng shoutout no. So ato yung shoutout si Noel Hermosilla and Ron Velazornil. So kung gusto niyo mo ma-shoutout sa next video, just comment down below ABM? Comment down below ABM and basin ikaw na ang pwedeng ma-shoutout sa next video and see you for the next video. Adios! Ikaw, maganda na dalaga sa aking mata. Ikaw na, maganda na talaga sa aking mata.